Yes, good afternoon, everyone. Yes, ma'am, good afternoon, ma'am Jonas. Yes, good afternoon, classmates. Yes, and my partner, Jean Makilan. Good afternoon. Yes, so for today's video, I am going to share with you, we are going to share with you about this amazing story, a Greek mythology story entitled Prometheus and IO. Yes. Okay. So Prometheus and IO. Prometheus was a titan, but a friend of the gods. He not only created mortals, but loved them unconditionally, and eventually went against the wishes of Zeus and introduced fire to the mankind. So kinsa ni si Zeus? Si Zeus usa ni siya kahari. Usa ni siya ka king of the gods. Hari ni siya sa tanang gods. Yes, kani si Zeus. So kanina si Prometheus usa ni siya ka titan, usa ni siya ka higante. Yes, which naka-chain na dito sa mountain. Naka-chain siya, nakagapos siya. Yes. So atong hibaw-an nga nung gigapos siya. Yes. In doing so, he greatly angered Zeus, and his punishment was to be chained him to a huge boulder on the top of the mountain, facing an eternity of not only being chained to the mountain, but having his liver torn out and eaten every day by an eagle. So, iya din gipalagot si Zeus. Kaysa sa sige niya palagot ni Zeus, sa iyang ipasapot si Zeus, so gigapos kini siya ni Zeus dito sa mountain, dito sa boulder. Yes, dito top sa mountain, pinakataas. Dito siya gigapos ni Zeus tungod sa iyang pagkakiat ba nga yang ipasapot si Zeus kay usab ni kahari si Zeus, usa siya ka king. Yes, so taga-adlaw siya dito kanon sa mga bird, sa mga eagle, taga-adlaw siya dito ilawg sa mga eagle nga mga wild eagle, sa mga gutom na kaning si Prometheus. Yes, he was immortal, so his liver would grow back just to be torn out again the next day. So kanina si Prometheus, bisag ilawgan tan siya 1,000 ka mga agila, mobalik ra day kuno kini kay tungod usa siya ka immortal kani si Prometheus. Yes, dahil siya usa siya ka immortal, no? Dahil siya. Yes. Okay, arin sa tang Io. Okay, Io on the other hand was a mortal maiden, a very pure and a lovable one. So kani sa Io usa ni siya ka maiden, usa ni siya ka single, usa ni siya ka gwapa ka babae, usa ka loving, very pure intention, pure love, pure heart, and loving kani si Io. Yes, grabe gwapa siguro ka Io ni siya. Okay, and lovable one. Okay, Zeus, who was not very faithful to his godly wife Hera. So si Zeus, di siya faithful sa iyang wife nga si Hera. Spend a lot of time with this girl. So si Zeus, sige spend a lot of time sa katunga girl nga si Io. Kani si Zeus, nasakpan na di siyang Hera, kaniyang wife di ay. Yes. Hera was the goddess of matrimony and did not take to kindly to Zeus' activities involving Io. So kani si Zeus wala ni siya nag-spend time siyang asawa. Kay puro ni siya adto ni Io. Yes. So in order to save her from the wrath of Hera, Zeus turned Io into a white cow. Yes, unsa to siya? Unsa to? Yes, white cow. Very good. Naminogit siya, ma'am. Yes, so kanina ay si Hera nagmatchag na siya, nagbantay na siya kung asa ni padung si Zeus, og nasaktan ni Hera nga sige di siya agto-agto kani sa kaning babae nga si Io. Yes, sige ni siya bantay si Hera. Og para dili masakpan ni Hera, no? Nga si Io, di siya masakpan si Io ba og asa padung gihimo kini ni Zeus. Gihimo kini niya og cow. Yes, into a white cow, puti nga baka, para di siya masakpan ni Hera. Okay. Next. So mao to siya. Next. Yes, Jean. For the continuation, Jean. However, when Hera saw the cow, she knew that it was Io, no matter how much Zeus tried to convince her otherwise. Wait.
So si Hera jud kabaw sad si Hera no kung unsa tong unsa tong nikalit nga nito nga katong white nga baka. Kabaw na siya ato nga si Ayo to. Dako iyang kutob kay syempre wala na ba tong baka pa. Sa kato sa ilang ko ni kalit lang tong nga nya nawag tang sa si Ayo. So nakabantay na si Hera kini nga katong baka di ay mao si Ayo. Yes. Go. Then told Zeus that if the cow was actually a cow and not the fair maiden, Zeus had to give the cow to her. Hera then assigned Argus, the one who had many eyes, to watch over the cow day and night, so that Okay. there would be no Okay, so si Hera kuno giingnan niya si Zeus nga kung ang cow kuno kay as in fact ang cow na kay kung cow kuno cow ba jud na nga og dili na siya si katong si maiden nga si Ayo magdala. Oo. Si Hera magpa-assign ni Argus og katong si kani sa Argus daghan kini siya mata mura na siya kung sa ila pa bis na siya daghan siya mata iyang assign para bantayan tong cow. Oo, bantayan tong cow mamba. Kung kay ni deny man si Zeus nga dili kuno na si katong maiden nga si Ayo. So kani sa si Hera wise pod gipabantayan siya sa bis nga katong daghang kig mata o kana ba yung kanang cow dili ba gyud si Ayo. So gipabantayan niya. Okay. Continue. Zeus eventually sent Hermes, the messenger god, to distract Argus and put him to sleep and close all of his eyes so that Hermes could cut off his head. Hera was very devastated and sent a huge gadfly after Io to constantly bite and sting her for as long as she lived. Okay. So si Zeus sad isa siya pakansi. Yes, si Zeus sad nagpadala sa siyang Hermes. Nagpadala sa siya Hermes. Kinsa man si Hermes, the messenger of God. Mausa ni siya ka messenger of God, to distract Argus and put him to sleep and close all of his eyes. So daghang manigmata si Argus. So nagsugo sa si Zeus ni Hermes para pod i-distract kining si Argus. Para katong kao nga makatakas to makaikyas to si Ayo. Yes. Unya si Hera pod si Hera was devastated and wala pa siya nakuan, wala pa siya nakuan ba nga nakontento. Kaya nagpadala gyud siya dako nga gadfly para mag-after ato ni atong kao nga si Ayo and constantly yes para magbanbantayan pag ito niya. Oo, sure na siya pakita sa camera S. Wait. Para bantayan to niya si nagpadapag yung siya gadfly. Yes. Og mao to para kuno ang yung pasabotong gadfly para ma-sting to si katong baka kung di pa dito si Ayo po nagkutot ako kay kutob lagi si kuan gid si Hera. So nagpasend siya dako kay nga gadfly. Sure sa gadfly S. Basta gadfly. Yes, ako niya na-search ko man. So gisting niya katong kuan. Yes. Ako like continue. Okay. In her never-ending flee of the gadfly, she eventually stumbled upon the mountain where Prometheus was chained. So, sa ending sa kuan paghuman atong pagkuan niya sa fly, diba? Paghuman to pakpaak, no? Ni pagsingsing sa katong kaw, natagak ang kaw, naligid siya dito. Naligid si Ayo sa kuan, naligid siya paghuman sa sting katong mga gadfly gisting naligid ang baka. Hindi pagligid niya timing pud na dito na chain si Prometheus. Gatong asa nakagapos dito pud natagak ang baka. Nasaktan ra? Ha? Guys? Yes, di ba ma'am? Naligid siya. Oh, yes. So he spoke to her and told her that he knew who she was. So kailan na dahil Prometheus daan kung kinsa to si Ayo. And go to the Nile River to meet Zeus and she would be turned back into the maiden. So kina siya ni Ayo nga adto dayon ni Zeus para mabalik kag pagkatao, mabalik kag pagka-maiden. Kay inigbalik nimo pagka-maiden, he promised her that once return to human form ug mabalik kuno og ka human form si Ayo na kuno ang tatanghaling mother of a race of a hero. Siya na siya ang tinatanghal na maging mother of all the of the race of the heroes, and that one day of those heroes would free him of his imprisonment and eventually gibuhat gyud ni Ayo.
para yes, the rest of the story nahimo na siya human form. Pag himo na yung human form, gibalikan niya si Prometheus ang iyang gitangtang iyang chains pagkahuman yung sa iyang imprisonment ba pag din na mapriso si Prometheus. And then that's the end of the story. Yes. Nice yan mo. Nice. Nice. Pero actually taas ba niya siyang syempre short story naman siya, Greek mythology naman siya kanang wadyo na kuan daw kung sa iyang sakto nga story. So kani siya ang point ra ni siya sa Google. Ang point ra dito unsay punto ani. Yes, that's it. So natay mga activities nga giandam ni Jean, natay 5 ka questions and to be answered later. Yes. So I think that's all for today's video for the story of Prometheus and IO. Thank you and good afternoon.